Kung paminaw nimo imong kinabuhi usahay murag wa na tumong murag kalit lang kapoy na kay huna-hunaon sa unsaon imong paningkamot di masabtan ang imong mga gustuhan, masabtan ang imong gustong ipaabot nila. Lami kay lakaw sa usa ka lugar nga ikaw ray makasabot sa imong kaugalingon. Ito imong isinggit ang imong mga pagmahay nga dili nimo pwedeng hadungog nila. Kalagot sa mga panghitabo sa imong kinabuhi. Hindi talaga nimo hulaton imong kuan pagpahuway. At least wa kay nasamok na tao. Mubalik ra imong awas sa natural nga pamaagi. Salamat Ginoo.